Ani ay istorya sa paglaom ug inspirasyon nga gipakita nining usa ka grade 10 student sa Paho National High School. Kinsa naghambing sa sakit nga lupus apan nakatapos gihapon sa iyang pagtungha with honors pa. Si Luan Mirundina sa report. Here's to the moments that shape who we are. Tomorrow ahead. Sila ang mga milangkob sa 654 ka mga completers sa grade 10 sa Paho National High School alang sa school year 2024-2025. Mga pahiyom sa kalipay nga natapos na gayud nila ang upat ka ang sa junior high school. Apan alang sa 16 anyos nga si Reyna Faye Lanutan, dili lang kini usa ka kalampusan sa iyang pagtungha. Apan usa-usab kini ka-affirmation ug pagpamatuod nga kun lig-unon lang ang kaugalingon inubanan sa pagsalig sa Dios. Masagubang ra ang unsamang mga pagsuway sa kinabuhi. Tuig 2023, dihang na-diagnose siya sa mga doktor nga naghambin siya sa sakit nga lupus. Matud sa iyang inahan nga si Edna, hereditary ang maong sakit kay may lupus usab ang kaliwat sa apuhan ni Reyna Faye. Usa ka sakit nga wala may tambal apan mamahimong kaminusan ang pagsuol niini kun palig-unon lang ang immune system. Sukad siya ma-diagnose nga may lupus, nagpabalik-balik na si Reyna Faye sa hospital nga gani matod sa iyang class advisor, mas daghan pa ang mga adlaw nga siya na absent kaysa mga adlaw nga siya nakasud sa face-to-face class. Siya mo hangyo na ako, imagine that. Siya mo hangyo na ako nga moari siya sa eskwelahan, kay daghan ako na siyang na-miss nga mga activities. So ako as a teacher, kay ganing di man ko mo support ani iyahang gusto nga mo man mo'y para nako best kaayo siya nga attitude ba. Ang iyang mga kakuwangan sa face-to-face classes gibawi niya sa pagpasa sa iyang mga modules on time ug pagkuha og mga high scores. Giangko ni Reyna Faye nga usahay bation usab siya og kaluya ilabi na sa mga panahon nga maapiki sila sa pagpalit og tambal apan di siya magpadaog niini. Kanang panagsa kanang kung okay baon kuan kanang maglakaw ko kanang sa mga tambal nako dik kanang kung walay mapalit ang papa kanang makuan dili ko kakuan sa akong tambal di ko kainom di man ko magpadala sa akong kakuan kaguol kay malipay mangyapon ko. Dayagman siyang panagway ang di maayong kahimtang sa panglawas apan wa siya kakitai sa iyang mga magtutudlo ug pagkaluya. Moingon gyud siya nga, ma'am, okay ra ko ma'am, laban pa ko ma'am. Unya inigabot sa eskwelahan, dili nimo siya makitaan nga nagluya or naguol. Instead, siya pa ang mo motivate sa iyang mga classmates. Gani tinguha niyang mamahimo unyang usa ka civil engineer aron mapatukuran og panimay ang iyang mga ginikanan. Ang iyang inahan nga si Edna, super proud sa iyang anak tungod kay nakahuman pa kini sa grade 10 nga with honors. Busa ingon usab ni ana ang paningkamot ni Edna aron matabangan ang anak sa mga panginahanglang medikal. Mahal kayong tambal kids. Mahal kayo. Nya tagpila ka tambal niya, mabutog na pulo ka tambal. Nya laboratory kada bulan, check up kada bulan. Gasto kayo. Laban lang. Nang pagsuway na agit. Uban ni Godfrey Rillian, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.